Kumusta kumong tanan? Hinaot po nga ang Ginoo magkauban kanato karon samtang kita gatuon sa iyang pulong. Magpasalamat na lang ako sa tanan nga mitabang aron nga kita maka Bible study. O nagpasalamat usab ako sa atong Ginoo nga gihatagan kitag panahon nga makatuon. So sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Dios. Magampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga sa imong paglantaw nga kami ang pinakamahal nga perlas nga imong gihatag ang tanan, imong gihatag imong kinabuhi dito sa Kalbaryo. Aron nga kami makatilaw sa imong gugma. Kay kung wala ka nagpakamatay dito sa Kalbaryo, dili na mo maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan nga uban kanimo. Daghang salamat Ginoo sa imong dako kayong gugma. Hinaot po ang Espiritu Santo mao'y magauban kanamo karon. Hinaot po nga imong abrihan ang tagsa-tagsa namo kakasing-kasing. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manuluwas. Amen. Sa usang semana atong gitun-an ang Kapitulo 13 nga sinulat ni Mateo. Didto atong nakita nga nagasige na, dako na ang opposition sa ministry sa atong Ginoong Jesucristo. Ang opposition mao ang mga religious leaders, ang mga Sanhedrin, ang mga Phariseo, mga Sadducees, mga teachers balaod, mga think tanks sa Judaism, ang opposition sa atong Ginoong Jesucristo. Mga ordinaryong mga tao mao ang misunod mituo kaniya. So naghatag siya 7 kasambingay ni ining Kapitulo 13. So sa usang semana atong gitun-an ang unang sambingay. Usa ka sambingay nga popular kaayo, daghang nahibalo. May tungod sa magpupugas. Sambingay, so just a review. Dinay usa ka tawo nga nagpugas. Miingon si ang ubang mga pugas nahulog dito sa dalan, ang uban dito sa kabatuan, ang uban dito sa katunukan, ug ang abang liso nahulog yun sa maayong dalan. O ang buti pasabot dito sa sambingay mao nga unsa may sitwasyon sa kasing-kasing sa tao, sa dihang nadungog niya ang pulong sa Ginoo. I-explicar sa atong Ginoong Jesucristo. Siya mingon siya, tanaw na to sa tingali unya sa versikulo 18, iyang gi-explicar ang iyang sambingay, ang iyang gitudlo. Kaya ang mga apostoles wala makasabot, so gusto nangutana sila unsa may but ipasabot ni adto. So mo ni gi-explicar ni Jesus. Katong nakadungog sa mensahe may tungod sa gingharian apan wala makasabot niini adtuon sa yawa og sakmiton gikan kaniya ang binhi. Ang binhi ang pulong. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon sama sa mga tao nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog niini. Apan wala kini makagamot na ubang mga tao nga dili lang mutuo apan dili lalom. So tungod sa mga kalisdanan sa kinabuhi o mga paglutos, tungod sa mensahe sa atong Ginoong Jesucristo, mubiya dayon sila. Dali silang kunwari or kunuhay na mo silang Kristiyanos.
ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga tunukon nasagbot sama sa mga tawo nga nakadungog sa mensahe. Naana sa versikulo 22, apan ang mga kabalaka bahin ni ining kinabuhia ug ang gugma alang sa bahandi ug ang gugma dinhi sa kalibutan mipatigbabaw kaysa mensahe ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga nagpugas dito sa maayong yuta sama sa mga tawo nga nakadungog, nakasabot sa mensahe. So, karon atong moadto kita sa versikulo 24, ikaduha nga sambingay. Sambingay but ipasabot istorya ni yutan-on nga istorya pero espirituhanon ang buti pasabot para masabtan ang espirituhanon nga gitudlo ni Jesus, nagamit siya og yutan-on nga ang mga tawo makasabot. So mao ni basahon nato ang sambingay may tungod sa sagbot. Dili ni ordinaryong sagbot ha. Sagbot ni nga poisonous. Pero tan-aw nato atong basahon, atong abrihan ang atong Bible sa sinulat ni Matthew, usa ka tax collector, usa ka corrupt nga pagkatao nga gipasaylo sa atong Ginoong Hesukristo. Nahimo siyang apostoles. So siya nakadungog, nakakita ni Jesus ug siya nagsulat. So moadto kita sa verse 24. Guys, naanang mo din ha. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang paghari sa Dios na sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa niya na kagabi, samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway nga miadto og misabod og liso sa mga sagbot sagol sa trigo ug unya mibiya. Sa versikulo 26, sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na sa pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugon sa tag-iya miduol kaniya ug miingon, "Sir, maayo man unta ang binhi nga imong gipugas apan diin man gikan ang mga sagbot." Unya mitubag si Jesus sa versikulo 28, usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutana kaniya, gusto bang mangadto kami og pangidto namo ang mga sagbot? Unya mitubag, ayaw kaysa inyong unyang pag-ibot sa mga sagbot, basig maapil o maibot ang trigo. Pasagdi ninyo nga ang trigo o mga sagbot magdungan pagtubo hangtod tig-ani. Kay ingnon kuraon niya ang mga tig-ani. Ibta ninyo pag-una ang mga sagbot. Bugko sa kini og ilabay og hipusa didto sa akong kamalig ang mga maayo. So unsa may bot ipasabot niini? Dinhay usa ka farmer. Dinay usa ka farmer nga nagtanom siya apan sa pagkadako na og jutay, nakakita sila sagbot nga miapil og dinhay og nadaot ang wheat
makadaot kay kining sagbuta mao ni giingon nila nga darnel. Mura ni siya og wheat, mura po ni siya trigo. Ang ilang gitanom dito trigo. So apan dinay kaaway nga gidaot ang mga tanom og naghatag pog liso nga poisonous. So miingon ang mga servant, unsa may atong himon ani? Ato ba ning kuhaon ning mga sagbot nga poisonous nga mura ni siya darnel ang ngalan, mura ni siya og mura po ni siya wheat, mura ni siya trigo. Pero pagtubo niya ang iyang mga gamot muadto sa gamot sa trigo. So kung imong ibton, madaot pod ang trigo. So miingon ang farmer na ayaw lang, makulat lang sila. Og so maunay maunay gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo sa sambingay. So si Jesus usab iyang gi-explicar unsay buot ipasabot ni ining iyang sambingay. So ato kita sa versikulo 36 kay gi-explicar ni Jesus unsa may buot ipasabot nining sa gisaysay ni Jesus sa versikulo 36 mo lukso lang tagjutay. So moadto kita sa verse 36 kay gi-explicar ni Jesus unsay buot ipasabot. Gisaysay ni Jesus ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa mga sagbot. Verse 36. Unya mibiya si Jesus sa mga tawo ug misulod sa balay. Ang iyang mga tinun-an midol kaniya og miingon, pasabta kami sa kahulugan sa sambingay mahitungod sa sagbot sa uma. So gi-explicar ni Jesus. Si Jesus mitubag, ang nagpugas sa maayong binhi mao ang anak sa tao. Pugas sa maayong binhi ang iyang pulong nagpugas sa mga katawhan. Mao ang anak sa tao, ato ning mahibawan nga si Jesus, he claimed to be the Son of God. Anak siya sa tao 70 times, more than 70 times, gikan sa libro nga sunulat ni Daniel chapter 7, nga siya ang anak sa tao. Ang anak sa tao nga gihatagan og power, gihatagan og gahom sa amahan, og nga ang mga tao mag-worship niya. So miingon siya ang anak sa tao. O ang nagpugas maayong binhi mao ang anak sa tao, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Nagpugas sa maayong mga pulong. Miingon siya ang uma mao ang kalibutan, og ang maayong binhi mao ang mga tao nga sakop sa gingharian. Ang mga sagbot mao ang mga tao nga sakop sa yawa. Miingon siya dinhi sa kalibutan adunay mga binhi nga dili gyud maayo, nga kita ang mga sumusunod ni Jesus naa gapuyo kauban ang mga tawo nga miingon si Jesus nga mao ang mga tawo nga sakop ni Satanas. Si Jesus ang nagsulti nga naa gyoy Satanas. Og versikulo 39. Ang kaaway nga nagsabod sa mga sagbot mao ang yawa. Ang pagpangani mao ang katapusan sa kalibutan, ug ang tig-ani mao ang mga anghel. So giklaro ni Jesus nga dinhi sa kalibutan, dili ni sa simbahan, sa sulod simbahan, kundi dinhi sa kalibutan karon. Adunay mga tao usab si Satanas. Dinhi atong makita nga si Jesus gasulti gyud og mahitungod og Satanas og yawa. Sama sa mga sagbot sa verse 39, ang mag-ani sa katapusan sa kalibutan mao ang mga anghel. Mao giingon ni Jesus. Sama nga ang mga sagbot hipuson og sunugon. Mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ipadala ni Jesus sa versikulo 41
Ipadala niya sa anak sa tao ang iyang mga anghel. Si Jesus ang magpadala sa anghel. Hipuso nila gikan sa iyang gingharian ang tanan nga maoy nakaangin sa mga tao sa pagpakasala. Lakip ang tanan nga nagbuhat og dautan. Itambog sila, verse 42, itambog sila ngadto sa kalayo nga nagdilaab, diin maghilak sila og magkagot ang ilang mga ngipon. Unya ang katawhan sa Dios modanag sama sa adlaw didto sa gingharian sa ilang amahan. Bosa kung may dalunggan kamo pamati, mao na eksplikar sa atong Ginoong Kristo. Daghang mga tao, daghang mga magtutudlo, daghang mga grupo sa tao, sa mga tao sa kalibutan karon nga makaayong kita nga liberal-minded. Liberal-minded kay mituo sila nga ang tanang mga tao walay maimpyerno. Tungod kay ang Ginoo gugma, di gyud siya makatugod nga ibutang sa impyerno ang mga tao. Apan dinhi klaro nga atong makita nga si Jesus iyang ibutang dito sa impyerno. So, ang mga liberal-minded, for example, pananglitan, mingon sila, si Jesus milakaw sa dagat. Di ba nagtuong kita? O ang ilang interpretasyon nga nakalakaw sa dagat, mingon sila nga, kay si Jesus nahibalo kung hain ang mga kabatuan, so nakalakaw sila. So ang paglantaw sa mga tao nga naglakaw siya sa dagat, pero si Jesus dahil nahibalo sa mga bato kung asa siya mulukso, asa siya muadto sa sakayan. Ang ilang paglantaw nga ang atong Ginoong Hesukristo walay power. For example, ang ilang interpretation kini mga liberal-minded nga mga magtutudlo nga si Jesus gyud wala magpakaon og pila ka libo sa mga tao, kundi nagpreparar sila ang mga disipulo og kanon mga sopas dito sa kuweba na. Og si Jesus og ang mga disipulo dito sa sulod sa kuweba naghatag og pan sa atong Ginoo. So ang paglantaw sa mga tao nga si Jesus ang naghimog milagro. Apan miingon sila, nagprepare dahil si Jesus dito sa kuweba. So di sila mutuo nga si Jesus nga tao lang, walay power. Pananglitan usab. Ang pagpakaon sa mga tao. Mao na nga kining mga liberal-minded nga mga teachers, dili sila musalig nga ang Ginoo powerful kaayo. He can do everything. Ang atong Ginoo. Powerful siya kay ang pagkamatay niya dito sa Kalbaryo. Nakapalimpyo sa atong sala. Silang tanan kadaghanan sa mga teacher nga liberal dili mutuo nga ang dugo ni Hesukristo nagpalimpyo kanato. Nga gipalit niya kita. So, apan si Jesus gatudlo gyud. Exclusive siya. Nga adunay mga tao nga nakuha sa yawa. Nga maoy mag-corrupt sa gingharian dinhi sa kalibutan sa gingharian, adunay mga corruption. So verse 43, and then mubalik kita sa 31. So dito another sambingay usab sa nga gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. 31. Ang sambingay mahitungod sa liso sa mustasa. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang paghari sa Dios sa imong kasing-kasing sama sa
liso sa mustasa, mustard seed, nga gikuha sa usa ka tawo o gipugas didto sa iyang uma. Mao kini ang kinagamyan sa tanan nga liso, apan sa pagtubo niini nahimo kini nga labing dako sa tanang tanom. Nahimo kining kahoy og nanugdong ang mga langgam niini og nagsalag sa iyang mga sanga. Unsa may buot ay pasabot ni Jesus niini nga nagturmo sa mustasa. Sa panahon ni Jesus sa ilang lugar, ang mustasa ang pinakagamay nga liso. Mingon siya, kini siya midako. Unsa may buot ipasabot ani? Mao kini ang kinagamyan og miingon nga ang langgam niini nagsalag sa iyang mga sanga. Sa unang panahon, kung mulantaw kita sa niining interpretasyon, usahay kining langgam but ipasabot mga trabaho ni Satanas. Mao ni mga trabaho ni Satanas nga misulod, gi-corrupt ang Christianity. Pananglitan, ang Christianity, ang Kristyanismo, gasugod og 120. Pagkamatay ni sa atong Ginoong Hesukristo, nagsugod og 120 ang Kristyanismo. Ang Christianity antod nagdako, gi-persecute sila, pero sa 320, around 320 AD, usa ka emperador sa Roma nahimong Kristiyanos. Miingon na istorya na kining emperador sa Roma, Emperador Suma, nakipag-away. And then, sa pagsugod sa pag-away, nakakita siya cross dina sa langit sa mga panganod, o ang iyang kontra daghan kayo apan siya ang nakadaog. Miingon siya, mautoy signal nga ang cross nga tinuod nga si Jesus gyud ang Ginoo. So nahimo siyang Kristyanismo. Wala ta kay bulog, tinuod ba ng istorya? Apan siya ang gasugod. Sa wala pa siya ang Kristyanismo gikaradi og husto, daghang nangamatay, gi-persecute, apan sa dihang siya na daghang kayong nagdaghan ang Kristyanismo. Kaya ang nahitabo pod, gi-persecute naman ang mga tao nga dili Christians. Ang mga pagano, mingon sila, moapil lang ta sa pagkakristohanon. Apan daghang mga pagano nga wala kay balo og unsa ang teaching sa atong Ginoong Hesukristo. Hangtod nga sa pila na kagatus ka tuig nga kulang sa teaching, ang Kristyanismo na corrupted, nahugawan. Sa Pilipinas may bulo kita unsay corruption. So ang Christianity sa pagkadaghan na corrupted. O mao na ibot ipasabot niya nga ang kahoy nga nagdaghan, apan nahibalo ang prediction sa atong Ginoo nga ma-corrupted, mahugawan usab ang Kristyanismo. And then miingon siya, ang sambingay may tungod sa ipagpatubo sa pan, yeast. Versikulo 33. Si Jesus misugilo na usab kanila og laing sambingay. Nahibaw nato nga 7 ka sambingay ang gitulo ni Jesus. May tungod sa iyang gingharian. Miingon siya, ang paghari sa Dios sama niini gikuha sa usa ka babayi ang igpapatubo sa pan o gisagol sa balig tulo ka takos nga harina hangtod nga mitubo ang tibok nga minasa. Unsa may ibot ipasabot ani? Ang yeast, ang igpagtutubo,
ginagihimo ni nga ang buot ipasabot ang sin sa ilang panahon na ay mga adlaw sa Passover nga wala gyoy igpatutubo sa ilang balay. Usa ka adlaw sa dili pa ang fiesta. Ilang limpyuhan ang ilang balay og yeast. Mangita ang tanan mga tao, mga membro sa pamilya para ibalibay ang yeast. Ang yeast mao ang sin representation, nagrepresentar og sin. So, buti pasabot usab niini nga ang corruption gihapon. Mingon si Jesus nga ang Kristyanismo ma-corrupted gihapon. Nga adunay makapahugaw sa Kristyanismo. And then, versikulo 34, si Jesus migamit og mga sambingay aron pagsugilo ni ining mga butanga ngadto sa mga tawo. Wala siya gisulti kanila bisag unsa nga dili pinaagig sambingay. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon sa propeta. So sa atong pagtuon dinhi sa sinulat ni Mateo, sige siya maghuwag reference sa mga writings mga 5 or 700 years before nga mga nagsulat may tungod sa atong Ginoong Kristo. Gi-prophesied, gitagna na. So mao ni gikutlo ni. Mogamit ako og mga sambingay sa akong pagpakisulti kanila. Si Jesus ang amahan nga Ginoo ang nagsulti niini. Apan si Jesus pagkahuman sa 600 years, mingon si Jesus, mogamit ako og mga sambingay sa pagpakisulti kanila. Sumingon si Jesus, ang iyang gigamit mga sambingay. Kini gitagna ni pila ka gatus ka tuig nga ang Ginoo magtudlo og sambingay. Suginlan ko silang mga butang nga wala pa hibalui sukad mabuhat ang kalibutan. Versikulo 36. Moadto kita sa versikulo 44. Ang sambingay maytong sa gitaguang bahandi. So tanaw ninyo ang bahandi. Importante kaayo. Versikulo 44. Ang paghari sa Dios, so ang sambingay paghari sa Dios, ang paghari sa Dios sa atong kasing-kasing. Ang paghari sa Dios sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Ikalutan kini sa usa ka tawo apan iya kining gitabunan pag-usab. Hilabahan niyang lipaya og tungod niini, milakaw siya og iyang gibaligya ang tanan niyang katigayonan og unya mibalik siya og iyang gipalit ang uma. Kinsa may tawo nga mianhi dinhi sa kalibutan nga gibaligya niya ang tanan, gibiyaan niya ang iyang lugar sa langit og unya gipalit niya ang usa ka uma nga adunay bulawan, adunay baliko na usab. Ang paghari sa Dios sama usa ka bahandi nga usa ka bahandi. Ang paglantaw sa atong Ginoong Kristo nga kita bahandi. Iyang gihatag ang tanan. Nagpakamatay siya sa cross. Aron nga kita mapalit niya. Gihatag ng tanan niyang kinabuhi. Kaya ang paglantaw ni Jesus sa atua, bahandi kita. And then versikulo 45. Pariha gihapon ni. Ang sambingay mahitungod sa perlas. 45. Ang paghari sa Dios sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot ng mga perlas. Sa dihang nakakaplag siya usa ka perlas nga may talagsaong kaanindot. Milakaw siya o gibaligya niya ang tanan
niyang katigayunan ug unya gipalit niya ang perlas. Hay man gikan ning perlas. Sa Binisaya, clam o akong gilantaw nga ang clam or usay mingon ta imbaw. Pero kining clam nga naay perlas, mas dako pa ni kaysa imbaw. Akong gilantaw sa dictionary nga ang Binisaya sa clam gihapon. So, mao ni istorya nganong naa may perlas ang clam or ang imbaw. Ang nahitabo god sa pag-abri niya sa clam dinay balas nga misulod. And then murag nasugatan siya ang clam, ang imbaw og adunay siya mura og tubig nga espesyal nga gitabunan niya tong balas kay siya nasakitan og gusto. Hangtod nga sa daghan na niyang gibutang dito nga gitabunan aron nga mawala tong sakit, nahimong perlas naggahi. Mao nay gasugot ang perlas. Ang atong Ginoong Kristo usab ang iyang gihimo didto sa Kalbaryo. Nagpakamatay siya para kanato. Ang paglantaw ni Jesus kanato, kita pearl of great price. Nga kita perlas sa paglantaw ni Jesus. Sa iyang pagpalit nato, nag-antos siya. Gipas-an niya ang cross hangtod sa Kalbaryo. Og didto nagpalansang siya. Didto siya gisakripisyo ang iyang kaugalingon aron nga kita mapalit. Sa paglantaw ni Jesus, kita ang perlas. Iyang gihatang iyang kinabuhi aron nga kita mapalit, aron nga kita maluwas. And then another sambingay mahitungod sa baling. Sa dagat adunay mga fishermen nga naay baling. Verse 47, ang paghari sa Dios sama usab sa usa ka baling nga gitaktak dito sa dagat ug nakakuha sa tanang matang nga isda. Inikapuno na niini birahon kini sa mga mananagat ngadto sa baybayon. Maglingkod sila aron pagpili sa isda. Ang mga mayong isda isulod nila sa ilang mga sudlanan ug ang walay pulos ilang ilabay. Mingon si Jesus sa verse 49, mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Moani ang mga anghel aron ilang ilain nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo. Unya itambog nila ang mga daotan ngadto sa hudno nga nagdilaab, horno nga nagdilaab. Didto maghilak sila o magkagot ang ilang mga ngipon. So usa ni sa mga description sa impierno. Nga naayo impierno. Daghang mga tao mingon nga wala impierno. Apan si Jesus gatudlo og impierno. Si Jesus gani miingon nga ang dalan paingon sa impierno dako kaayo, daghang ang moagi. Ang dalan paingon sa langit sigpit kaayo, higpit. Jutay lang makasulod sa langit. Verse 51, nakasabot ba mo ni ining mga butanga? Iyang gipangutana ang iyang mga apostoles, hey, nakasabot ba mo? Nakaintindi mo? Nangutana si Jesus kanila, oo, mitubag sila. Bosa miingon siya, tungod niini ang tanang magtutudlo sa balaod nga naghimog tinunan ilalom sa paghari sa Dios sama sa usa ka tagbalay nga nagpagawas sa bag-o o karaan niyang mga kabtangan gikan sa tipiganan. Verse 53, sa nakahumana si Jesus pagsugilon sa maong mga sambingay, 7 ka sambingay, bibiya siya ni adtong dapita. Mipauli siya sa lungsod sa iyang gipuy-an. Nagtulo siya dito sa ilang sinagoga og natingala
ang nakadungog kaniya. Nganong natingala man sila? Mingon ang mga tao, diin man niya kuha kining maong kaalam. Natingala sila nga, hay man nakuha ni Jesus ning kaalam. Nangutana sila, o mingon sila, og diin man siya gahom paghimog mga milagro. So ang tagalungsod nila, anong utana, kinsa man ni hain man siya makakuha og gahom, ang iyang pagtudlo powerful kaayo. Mingon sila sa verse 55, dili ba mauman kana siya ang anak sa panday? Mingon sila, kay Bartolome, anak na siya sa panday. Dili ba si Maria man ang iyang inahan? O dili ba igsuon man kana siya ni Santiago, ni Jose, ni Simon o ni Judas? Dili ba niya man dinhi magpuyo ang tanan niyang mga igsuong babae? Diin man niya kuha kining mga tanan. So kining mga tawhana, nakita nila si Jesus. Sa bata pa, dili sila makatuo. Mao na giingon sa in English nga idiomatic expression. Familiarity breeds contempt. Familiar nimo mga tao o dili ka makatuo nga mauni siya. Kay sige man nilang makita si Jesus. And then, ordinaryo lang siya. Ang pamilya nila dili sikat. Ang papa niya, karpentero. Yun siya, kay Bartolome ang igsoon. Kay Bartolome nga naa siya igsoong babae. And then, 57, tungod ni ini kasi kay familiar nila, nakita nila, tungod ni ini, gisalikway nila siya. So, ang tagalungsod nila, gisalikway nila si Jesus. Wala magsikat si Jesus dito sa tagalungsod nila. Kaya ordinaryo man silang familia. Kadaghana nato, moingon ta, kinsa man na siya. Unsa may familia niya, dato ba na sila? Edukado ba na sila? Daghan ba na sila giyuta? Sikat ba na sila? Usahay makaingon ta ni ana. And then, unsa may tubag ni Jesus, ilang gisalikway si Jesus. Og miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin gawas lang sa lungsod nga iyang gipuy-an og sa iyang kaugalingong panimalay. Og busa wala siya maghimog daghang milagro didto kay wala man sila pagtuo. Imagine huna-una ang tagalungsod nila, okay lang tagalungsod. Og miingon si Jesus, og ang iyang kaugalingong panimalay, wala mo tuo. Apan sa pagkamatay na sa atong Ginoong Kristo, ang iyang igsoon si James nahimo ng haligi sa Kristyanismo. So, sa iyang pagkabanhaw, nabag-o ang iyang pamilya. So, unsay resulta kay walay pagtuo? Busa wala siya maghimog daghang milagro didto kay wala sila pagtuo. Mangutana kita karon sa atong kaugalingon. Kini nahitabo ni 2,000 years ago. Aduna ba kay pagtuo sa atong Ginoong Kristo? Aduna ba kitay pagsalig sa atong Ginoong Kristo? Dinhi atong makita nga kung wala kay pagtuo, walay pagsalig sa atong Ginoong Kristo, walay pagbag-o sa atong kinabuhi. Walay epekto ang atong Ginoong Kristo. Kung imong kasing-kasing walay pagtuo, walay pagsalig. Akong giampo karon nga hinaut po ta nga kita mosalig ug mutuo nga kita gipalit sa atong Ginoong Kristo, gipalit sa iyang kinabuhi aron nga kita mahatagan og kagawasan. Magampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa imong gitudlo kanamo. Daghang salamat nga sa imong pagtan-aw kami mga perlas nga mga mahal, bahandi nga mahal, nga imo kaming gipalit
tungod sa imong gugma. Hinaot pa unta Ginoo nga kami mutuo, musalig kanimo, nga kami among hangyoon ka nga musulod sa among kinabuhi, nga ikaw ang hari sa among kasing-kasing. Daghang salamat sa imong gihimo kanamo. Hinaot pa unta nga ubanan mo kami sa among mga desisyon sa kinabuhi. Pasayloa kami sa among mga sala, sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.